everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Uy, sigurado ka, Noy? Oh, ay kabala ka. Tasyo, partas kay kong muripiri. Huwag ko'y napigan. Makiangayon kay kong nga tao. Felix ko ni. Wala lalis na Felix. Mabitaw nga gihapit giti ka sa inyo. Kay ikaw gyud akong nahuna-hunaan nga himuong referee. Salamat. Salamat sa lig nato. So, reglado na. Wala tayo reklamo. Final na nga si Noy Felix ang atong referee. Saman, okay ba kasyo? Tapa. Ikaw gay mo repere ni Felix? Oh, ako. Apatas kay kong budisyon, oy, Tasyo. Huwag mo yang kabalakan. Wah! Oy. Naplain! Pasensya na ka, si Felix, ha? Murag mo protesta, siguro ko na, oy. May anak. Ha? O siya protesta? Huwag mo isalig na ako? Salig man, oy. Kuan man, good. Ayaw ba mo kalimot, ha? Nga amahan kong Lolita, ha? Ayaw mo kalimot. Kanang Noy Felix, di Lex P. Ay. Double. Okay na, Noy. Wanay problema, ha? Sige, ikaw na official referee na mo. Aw, kana ba? Ko desisyon, Tasyo. Pagkanabuli. So, okay na gina. Wala tayo problema. Okay, arigato. Okay. O ako na, Lex P, ako na. Okay, arigato. Karong Biyernes, ha? Kita-kits ta sa bakahan. Okay. Bueno, di namin magdugay. Bueno. Ato namin tasyo. Bueno. Reflex. Bueno. Abogado na pa na. Anong misugot man kasyo? Pildi na tadaan ini. Kalma lang, Page. Kalma lang. Mudaog na lagi tagapon, ani. Gawin sa manay mo pagsiguro kung guguyon tani Noy Piling. Guguyon ba kayo? Huwag mo. Dahil kumpiyan sa to, kay double L sa to. Double L to? Bisa kung saan pa niya gugoy, ha? Kung maigo na si Renato sa kung kumo, sigurado nga muguwa ang iyang espiritu, Page. No. Dako, magyod ang akong pagsalig ni mo siya. Basta ha! Kinalan nga, man-knockout yun ni mo siya. O lagi, come mo. Sali lang ako, Page. Ayaw na pagduha-duha. Mamusta ta, Lolita, Glinda, aron makadaog ta. Kinigid si nanay, no? Tudluan kita anang sugal nga dili man ko hilig, ana. Ay, kausara man na, kausara. Di magod na pirme. Tagsara kay na mahitabos at tong dapit. Oy, nga dunay bukseng. Asa man daay ka mo pusta, tiya? Ay, ayaw pagsaba. Ayaw mo pagsaba, ha? At ko mo pustang tasyo. Sige, tiya. Mupusta sa kong apil. At tuta ni Tasyo mupusta. Ababebe, ang binan ng imong pusta, be. Nakoy 500 siya, oh. Way! Ay, kagumay! Wala di kay lain. Isiyot ng tinigom ni mo. Isiyot na! Be, pawama lang ko dati, be. Ako lang niya kailisan. Sige. Pawamonti kag, tresmel. Sige, tiya. Okay kay ko, ana. Oya, ikaw, Lolita. Pusta na. Dili lagi ko, nay. Mutanaw ko silang away, uy. Ay, kabante. Ko nang pusta. Daday! Felix Dakat. Felix Nindot sa nada. Anak ko'y balita ninyo. Oh. Ako na'y official referee ugma sa away lang ni Renato Tasyo. Unsa? Aha. Ay! Nganong ikaw man, Felix? Felix na guni. Ako may nailang Tasyo, Renato. Ila ka ng kabubuton, uy. Ay, dili na maayo. Mo protesta ko, anak. Sa? Kalain sa niyo. Nga na protesta man ka, ha? Nga ilam na pagbuot. Ay, kada kong binuang anak, Felix. Oy, naibawgog ko. Nga to kami pusta ni Renato.
Clarex na kay nang imong padaogon si Nato ay. Uy, lumoy. Patakal kang yawit yan, daday na. Baan mo patakal yawit? Kung kinusay, matukay ang nila natural. Maunay mapildi. Nga mo sa padagon ng mapildi. Tukay ang... Tukay ang... Ay, kuwang kong pagsalig ni mo, Felix, oy. Basta mo protesta yung ko, anak. Ako nga tuos la stasyon rin na to. Ala na, bongbuang. Buong Sige, protesta dito. Tukay ang karon. Nay, tay. Protesta dito. Ayaw na mo paglalisbahin, anak, bi. Maglalis na sa dunya mo anang butang away hinungdan. Ay, ani na lang. Oh. Badlungan ang imong inahan nga kuwang sa paminsar sa utok. Hay, kuwang paminsar. May- Tukay ang karon. Ay. Ha, hilom da, hilom ha. Ako gani maglago, tukay ang karon. Igugin ka sa akong walok. Walok. Uhay! Walok. Nang hagad mag-away. O, tanawa ragod mo. Nay, tay. Kunti karon. Nay, paminaw sa ragod mo, tay. Oh, min- Unya na lang ko mo anang sumbagay, bi. Pahumanaon na ninyo og boxing si Tasyo o Renato. Unya, ni guman nila, mahimog ka muna sad. Ay. Sugot ka, Nay? Sugot ka? Kinida. Sugot kay ko ana Lolita. Ikaw, tay. Tukay ang ni Felix da. Yati liluan na sana. Yati liluan. Yati. Sige. Ay. Oh. Kita sa dunya yung mag-boxing na dahi. Oh. Tagaan kang partida. Oh, sabi. Bisag. Oh. Usaray kamot ang ako. Usay kamot. Dili kamoy ha. Bugira! Bugira ni mo. Tanaw daw niya kung makadaog bagyong kanako. Uy. Hay, paminaw, Felix Oh, da. minaw ko. Ha? Basin, makamongho ng imong ilaw nga gabuliskan. Uhay! Na. Sana. Ready na ang tanan, lo. Sigurado na nga atong kadaugan. Kay ako nagisabot si Noy Felix. O anhigig siya pabor na to. Ay, very good. Mayo na to. Mayo, nalipay kay kuan ng balitada. Ako ginigihimo, lo. Tungod ni mo. Ay, nalipay kay kunin mo na to. Nalipay ko. Di ba tigin ako ang imong dakong gugma diri na ako? Uy. Siyempre, lo. Tinudanay ko kung apo ni mo. Wala laing mibati gini mo nini. Ako rin yun na. Ako na. Pero, abi ni mo. Ambot o ngano? Ha? Gonzalo. Ambot o unsay nahitabo na ko na to. Doon ako'y gustong hinumduman. Pero, nablangko ang akong huna-huna. Ay, naunsa ka baloy. Ay, napaguna-huna og lain, lo. Ang importante nga mo daog-daog ma. Bay na. Sige. Pero, ay lang ka ba kumpiyansa na to? Bisag, pabor pa na to ang referee. Kinanglan nga, may lamos yun si Tasyo sa imong kumo. Sobra pa unya sa ilamos ang iyang mahiaguman, lo. Siguro kung matangtang ang iyang mga atuli kung maigo siya iniglambuyog sa kong kumo. Kanya. Muna akong gusto nga mawingig siya o di na magkaila siyang kaugalingon. Kaligre ba yan yung tiya o tiyo ka, uwi? Mulanggaw. Mura gina sila iring og iro. Basta mag-abot na sila sabay, maglalis gina sila permigaw. Nay, mahimuot man ako nilang duhagaw ko. Ngayon saon, pulos man na sila dili mapapildi. Labi nas nanay na. Masuko gyud na kung dili tumanan siyang gusto. Ilabi na kung sugal na hisgutan, ambot lang gyud gaw. Maot yun. May gani si tiyo, no? Kay di samsugarol. Dili man hinoon gaw. Pero marunong sa nastatay usahay gaw, uy. May pagkatikasan man sa nastatay kung malipat lang ka. Pulos na mga tikasan. Ay mo lang. Pero bintaha lang ginastatay kay naningkamot man gina siya nga makakaon mi kada adlaw. Bitaw, bili ba yagi ko ni tiyo? Ang kinaiyaan ng tatay gaw, dali ra na siyang masuko. Pero dali sa na siyang pakalmahon. Unya di sa na siya magdumot. Game ra gid kaayo na siya gaw. Mao na kinaiya niya. Si tiya ragi maldita kaayo. Kana tinuod gyud na gaw. Maldita ginas nanay. Og di na siya gusto kon imong badlongon. Ayo! Oh. Uy, Ayo! hala kaw. Na sila si Renato og si Junel. Uy, dato. Dali dayon mo dinhi.
Ah, unsa may among ikalagad nimo ng dads? Unsa ba di ka tinuod be? Nga si Felix mo inyong repere ugma. Oh, bitaw nang. Nganong masugot man ka? Ha? Tikasan ra ba kay na si Felix? Sigurado kong mupabor gyud siyang nato. Kay tuar ba na siya pusta? Nang dads. Relax lang, makal. Dili. Kaya gugoy. Ah. Makal lang, ha? Kay bisag kung sao nila og tikas, di gyapon na sila kadaog. Akong ipaniguro ninyo nga mapildi gyud nato. Oh, come on. Taro nga kita siya, ha? Dako ba ya kay kong pusta ni mo? Kung mo daw gani ka, hatagan ti kag miron. Aw, lagi ng daday. Salig lang. Bantay. Sigurado na tang daog ugma. Kubrahan lang to daan mo udah pusta ka kubrahan. Kubrahan lang to. Hoy. Ah, Doon na kay tudlo ni mo. yay. Ha? Tudloan ti ka. Kani. Para siguradong muda og yun ta. Unsa mo na nung dads? Kana bang imong gloves ba? Oh. Ha? Kanang gloves ni mo? Oh, Butangin nagbato. bato. Oh, butang para mubagtik na snaong ni nato. Bato din nga kanang ko bato nga gika sa kwandul. Bangag sa iyo. Oh, come on. Uy, kuyawa si Dana nang ayaw lang. Nganong dali man? Ay, kuan, di lang tamanikas nang. Mudaog na lagi hapon ta. Ha? Ay, tasyo paminaw ragod tasyo. Alkansihon lagi ta. Kay ang ibang kontraba, Oh, nangandam na nagpanikas daan aron mapildi ka. oh. Busa ay pa alkansi. Butangin nagbato ang imong gloves para manghuboy ng daguhay ni nato. Relax lang nang dads. Ha, nang daday. Kini dads. Kining akong kumo nang. Oh. For your information. Oh, Bisag di pa ni butangan og bato, mura na nigputhaw kung maigo ang naong ni nato. Remember this. Oh. Makatilaw lang siya sa akong lip hook, magpangita na siya sa akong right hook. gusto ko remember. Sigurado ko Remember. makakita siyang aninipot. Remember me. Magkakanta di tayo. Kukamon. Pasilan ta siya. Oh. Hoy, siguro wag yung mudaw ta ha. Wala kay. Bantay ka ha. Kay kung mapildi ta. Aw, di tagyog ka pa dayon no sa amo. Ha? Oh. Uy, ayaw lang siya nang dads. Oh. Nang dads eh. Basta, remember me. Paniguro wag yung mudaw ta ha. Mutan-awgin mi ninyo ugma na to. Salamat kayo ulit. Salamat kayo. Malipayon gyud ko nga makasaksi mo ugma kung kinsa gyud mo daog na monetasyon. Lipay kay wala. Sa imong paminaw na to, kisa makahay nakabintahan ninyo karon. Oh. Turwel. Ako gyud Glenn. Sa lawas pa lang daan, no? Di ka makabintahan ako stasyo, eh. Tinaw na. Paktisado pag yung kayanis na to. Manghinaot lang ko nga malinawon ra ang inyong duwa ugma, Janelle. Dito. Pure lingaw-lingaw rin yun nga mo, alit. Lingaw-lingaw rin yun. Abi ninyo? Kaming tanan din excited na kaming mutan-aw ra ba ugma? Pero, Let, asa mo gid mo pabor ni Nato o ni Tasyo? Sa tinuod lang, do lagi ko igipaboran. Pero dili na ko musulti ninyo kung kinsa. Kanang, ako na ba na, Let? Di lagi ko musulti. Basta naaran ninyong duha. Yay. Uy, hala. May ang tagsultihan minimulit kay aron basad nga ma-inspired sad ko kung kinsay among gisuportahan. Pasensya na. Pero wa ko'y sultihan ni bisan kinsa ninyo. Basta ako na lang na to. Gusto ra gid kong malingaw nga magtan-aw unya ninyo ugma. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.